Di, ari ito akong kuan. Ako bang sugatos ba kay maglakaw na lang ko. Pwede nga 4. Ay di, wa na ko lang kwarta. Turek, murag may kwarta to. At aaminin ko na may napuro ka. Para-paraan yan ka na naman. Yung mga tinginan mo na yan. Pista man dairon. Ang mista ko. Okay, sigar ikaon. Ay, Oh, asa man ka? mista ka ba? Mista? Sasakyan ko. Palong nga isa kay sasakyan ko may stop ko kay manari ko ron dito kay Kaya di ragay na ako sa Indra. Kaya, ano man? Ako rin kadali ko. sasakyan ko gud. Kaya, ano ko lang, mulahin ako nun, dan ako kakaon. Kaon niya. Ay na pare kaon no, natas mo adlaw. Sakay ko. Kaya, Pakyaw na to, pakyaw. pilapod. 20. Ka ba, hindi di ra ko. Hindi Ah, mo kumang habal god. Siya sakay ko. Kaya di ra. Pila man jud imong pakyaw gid ay. Kinintos. Ito kada ko mo kayo na. habal. Okay. Kinintos ah. Kintos niya kwarta na ko igor na sugal ni ron dito ring di na ko kainom mo niya. Ay, sa chatting ron dito. Lagi sa ating product lagi ko. Mao gani pasakay ko. Plate lagi ko lagi. Di ko kay hindi complete. Kaya dakop na kayo ro niya. Mao gani para madakpan kita duha. Kaya di ra. Di ka pa gusto palot-losot. Sakay na ko. Kaya di ra. Sakay na ko. Ilang gina, kinintos, di mo pa kang sagot ng kinintos. Kinito 50. Mamugos pa kang di mo kang masahiro. Tagaan ka. Igor mo kang mamista. Pasakay okay. Malangan mo tag sa mo tayo di karon ka panayod dito ron. Kaya na ako. Sakay ko yun. Pila? 20, 50 o 50. Oh, ngayon ko ba ng kinintos, pero na kinintos nung gaya, na kinintos na. Ay. Larga kita dayon. Nakoy kwartaw niya igo na i-plate na ko. Pag abot dito sa may akong isugal sa may akong inom. Uy, kainom, pista kay ron. Kaya di ba to, no, kinintos. Ay masakay ko. 50, 50. Kaya di ra. Sige na. O sa gatos. Sugatos? Oh. Ah, sige. Sakay o sa gatos. Oh, Nya. Abot dito dito ra kay Abot pakyaw man eh. mga abot, ihapon, ihapon, Oh, dito ka. bisag asa kong patod, ihatod di ko nimo. Oh, ihatod. Sige. Umang galing na. Pandar na ang motor. Yeah. Para man ang Ay, sakay. Priti sa daan. moy kasi Priti sa daan. sigurista po kayo nito Daan. na pong. Eh, Priti. Sige mo na kung lugan niya ba? Oh no, usa gatos na, usa gatos. Sige, salamat. Bantay di ko nimo ihatod anang. Ihatod kita ka, magkuyo kita ron, nakasa ka paingon. Oh. Okay. So na pakyaw balik-balik ni. Oh, balik-balik pwede. Aw, kana ba? Sakay ko ha. Oh, Amaling mo tong matras man lagi. Sa give ka ron sakay. kana di ay. Ikaw na ko na. Sige. Sa alam man. Hatod, kuyo binigyan ka na kabili ay, mista. Okay, dire ra taman. Ah, ginaunsa man ang Dire ra. Sa gatos ra kanti magpliti di ay nakahuna ako sa gatos kulang ra man. ulang pitiran do ulan ang imuhang gikonan. Oh, Ay, naugsa na, naugsa na, naug. Naugsa, sa man. naugsa na. Dili man to no. Salam man. Ani ra taman. Ano tama ng sir, ako sa gatos ba kung kaon Nga, na dire ako ra sa ka. gatos. Sa gatos ra to mag kinintos kay abot giga. Dili mo sakay ko. Sakay ko. Sakay ko. Naug lagi. Ay, Naug. amoy. Sa man ang Naug. Sa gatos ra mong giplete nya. Kuyog-kuyog pa kanako. ay ako sa gatos ba. Asa man to yung gisulod. Sa alal man ang Hindi. doon Kasakay na ka. Kasakay na ka sa gatos ko to. Dire. Uy, unsa may akong ikonon? Nga. Kulang na akong Ato ko. Dire kay. kwarta na. Dire kay matulog. Stila na kasakay na kanya. Sakay. Ang pagpaon ng plete nimo. Bebe, sa alam ng sa gatos kita kung gihatag nimo nya, di ko nimo pasakyon dito. Ubot ko. Ano ko kangat na ko diaw no. Ah, dili mo to no. Meri, ang otros. Kadi ra. Bebe, Ang plete na kanya. saan to gisulod nimo? Beri. Talaga matulog. Ano sa man? Meri, Sige. saan to nimo gisulod? Parking naman ako motor sa parking na ako. Pag kaya itong ilogo na imong kon, saan to dapit? Saan to dapit imong ako mo sa gatos. Saan to nimo gisulod, nanay? Nanay mo gisulod? Wala. Di mo to na. Okay. Hindi, balikan na tika, balikan na tika. Ari ko sa gatos. Sa gatos man Ah, di ba tulog na? Sa andam. Sa gatos. Ari. Kinintos na mo. Pakuyog ko tika. Di mo kay naman ko. Ay diri. Ari ako sa gatos kay gutos naman ko. Di lagi. Ito no. Be, Na. sulod. Diyan na tika mo na ko. Ang taas. Ini ang taas ni. Dili mo to no gini. Kini mo to no.
Sige matuno na eh. Bahala na gini. Okay. Bahala na gini. Di kangkas gini. Dini mo hatag ang Kinintusa, iya to patulog ko. Di gi matuno ni. Kinintusa. Wala na. Kinintusa ano? Wala kinatos ra. Adili. Kinintusa. Kinintusa lagi. Wa na ko lain kwarta. 200%. Wala to lain 200% sa basakyo ikaw. Kwarta na ko. Danay mo. Di kayo matuno. Sa may akong panuba ani. 200%. Dili. Diri lagi ka. Dili. Ari to akong kuan. Ako bang sa gatos ba kay maglakaw na lang ko. Kudu nga 4. Ay di wa na ko lain kwarta. Turek, may kwarta to.